Maayong adlaw mga kaigsuonan, inyong nakita karon sa atong video ang kahimtang ug pamuyo sa atong Bishop Pilisardo Gabuliabo, ang mao ang chairman and president sa maong Results New Jerusalem Foundation Incorporated. So inyong nakita mga kaigsuonan unsa kasimple ang pamuyo sa atong bishop. Nga diin ang atong bishop dili basta-basta kay Enter Philippines kini ang iyang pagka-bishop. Tungod sa pangandoy sa atong bishop nga makatabang o mahatagan og suporta ang atong mga katawhan nga nanginahanglan, especially sa mga kabos. Nagtukod siya og foundation nga diin pinaagi niini makatabang ug makatunol kita sa mga tawong nanginahanglan, no? So inyong nakita nga mas gi-priority o giunahuna sa atong bishop ang kahimtang sa mga katawhan kaysa sa iyahang kaugalingon. Ing-ana ka maayuhon ng atong bishop nga diin sa iyang katungod wala siya gaunahuna lamang kundili sa mga katawhan pod nga matagaan og maayong kahimtang ug mga panginahanglanon. Hinaot mi nga inyohang suportaan ng among Bishop Pilisardo Gabuliabo aron matuman ug makabuot niya ang pangandoy ug tinguha alang sa mga katawhan.